Public hearing alang sa proposed ordinance aron maamindahan ang Market Code of 2007 din planong umintuhan ang abangan sa panagsol sa merkado publiko sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nakasugat og mga pagsupak gikan sa mga vendors. Si Luan meron din adunay live report. Bye! Lan samtang gipasigarbo sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga sila ang adunay labing ubos nga abangan matag stall sa merkado apan nakita usab niini ang panginahanglan nga mapalambo na ang merkado publiko sa Dakbayan. Atol sa public hearing kagahapon, gibutyag ni Mayor Junard Ahong Chan ngadto sa mga market vendors nga namiligrong masiradan ang merkado publiko sa Dakbayan kay wala kini kaugalingong STP, Sewerage Treatment Plant. Apan kay manginahanglan kini og dakong pondo na hukman sa lokal nga kagamhanan nga aumentuhan na ang abangan sa matag stall. Aron di ka masiradan, mag-construct ang STP. Asa matag STP? Asa matag kwarta na ipatukol sa STP adto sa mga manindahay. Muna niya kakarong hapuna para magsabot-sabot ha. Sulod sa 21 ka tuig na nga napatuman ang tag 200 pesos matag buwan nga abangan sa matag stall sa merkado. Sa dugay na panahon, wag di nahimo og STP tungod kay ang merkado alkansi white kwarta negative perming gobyerno. Sa proposed ordinance amending City Ordinance number 029-2007 kun the revised Market Code of 2007 of the City of Lapu-Lapu, gikan sa tag 200 pesos matag buwan, himuon ng tag 150 pesos matag adlaw alang sa mga stalls nga anaa sa primary location, samtang tag 100 pesos matag adlaw alang sa mga stalls nga anaa sa secondary location. Apan miani kini og mga pagsupak gikan sa mga vendors. Daghang kayo meron ng dili sa inyong harangan, sa mga kargador, sa mga anggal ito na plastic, kaya hindi kayo halin ng basta kayong madali ko mga, mas maayon mo ito ang COVID ng, kaya sa karoon ng grabe ang halin ng, di nyo nabuto sa kadaw, itong kabanira, maabot ito kadaw mga. Ang bugasan sa unang panahon is very, very good. O may makapaguhan siya pinakapagkana. Karang mayor kayo isodyo. Tungkol kay ang nandaghang naninda sa gawas doon. Mato ni Konsehal Climaco Tatoy Jr., may pipila ka mga vendors ang mihangyo nga paubsan ang bagong rate inay 150 pesos, himuong 100 pesos na lang. Samtang ang tag 100 pesos matag adlaw, himuong 75 pesos o 50 pesos. Actually, dili pa man gyud siya final na kuan ma'am kay naminaw man sa side sa mga vendor nya dihapon si mayor nagpasabot pod, so wala pa na namo i-move na kanang ikuan gina siya, amo pa na ang meetingan sa konseho. Lan matod ni Konsehal Tatoy nga gi-take note nila ang tanang mga concerns o mga yangungo sa mga market vendors, hinuuntunan pa sa komitiba kung muhimo ba sila og revised market rates. Lan? Okay, daghang salamat, Luan May Rondina.